Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Jenny. Hingkod ang pangidaron, taga Cortez, Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kasamok nga nahitabo namo, tali sa mong silingan, tungod aning video kay. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, may disco man tingali. Kay na may dakong waffles nga sa kaya itong multicab nga milabay. Maria! Bukan bigay, gutom lang. Si Papa, may ulit na para pa ni Otto. Kuarbas mama. Maria! Pa, kadiyot lang. Ako nalay hukad nimo kay was mama. Asa na si mama ni mo? Namang kuno to siya doon sa simbahan pa. Magpamisa tingali. Aw, ay, tumoy. Oh, naana pa. Naghukad na ko. Sige, Ikaw na. gutom na ko. Pa, naday mag-discoron din sa ato? O kalingawan? Tanon ko sa barangay, kung may bawa na. Ang ano ba niya eh? Aw, namang gutoy mo ragdako kayong waffles ko nga gisakay ganihag multicab. Aw, mailharap bitaw na una. Ay, magtukar mo gina. Bebe, punin ka doon, Beke. Tumoy. Tanod man as papa ninyo. Pwede siya mahibaw? Human ko numa. Diyan man pa doon ang multicab. Mihunong dapit ya sa unahan sa ato ay. Pag sunod ako tanaw, wa naman diha. Dili to para din siguro eh. Nawa man ka. Sugagod aron nga sounds. Asa man ang dapit na? Murag na aman sa bay diha sa bungtod. Sa ilang Jeremy. Oh, ila di tingali tong sounds nga milabay din sa ato ganiha. Grabe ako suga silang sounds Hangtod man diri. Mura magka-disco. Dere, tambong na muslamisa. Kay manihapon na ta. Gabi na, alas 7 na gabi Patay pa ni hapon. Si Papa day ma. Ay sos, di ta magaga di papa ninyo. Kayo usahay, makakaon na sa barangay kung may pagkaon nga ipanghatag alang nilang mga tanod. Sounds na sa bangbahay sa bungtod ma ay. Nag-video kay na sad. Mas ama na rin sila mahuman video kay. Maragapit naman mag-alas 12 gabi Pa! Ano? Wapa sa di ka matog? May makatuho ka na itong silingan kasama kayo. Tanod man ka pa. Magkabadlong siguro ka anak nila Bahaga na ko ng chance karon. Kaya may okasyon ko sila. Pero magpirmi na galing hindi mahimo. Badlungon ako na sila. Na problema gid mi sa mong silingan nga saba kayo silang sounds. Ilabi na og mag-video kay na sila. Nabuntod mo gud na gamay ang ilang bahay, maong kami diri sa ubos, masakap gud namo ang ilang sounds. Ilabi na og mulaom na ang gabi nga mingaw na ang palibot. Ipalabay lang to namo nga miundang na sila og alas 2 sa gabi kay may okasyon man. Apan unya. Ay, salamat. Sayo na human ang ilang pag-video kay ron. Makatubi og sayo. Tagkan na ra ba kay nang reklamo anong kasaba nila? Pakuskan man sa nilang maayo, Unyang ilang bahay, naarabag yung bungtod. Murag yun mga audience nila dilis ubos. Natug na ko. Famous lang akong way saba. Kaya wa mag-video king among silingan. Saran? Mag-video king among silingan? Saan ang tarong oras, Alas 2 ka lang. Nag-video pa sila? Dili na mahimo tinungoy. Mukalit man lang sila video kay kainikadlaong dako nga hinanok na ang tug sa mga tao. Badlungan na ninyong mga tanod. Ay, naan man nag-report sa barangay. Silingan sa natuwag, isabaan sa pila. Ang mas maayon ang gaganta mo reklamo pa. Ayaw na ninyo dugaya tinong ha. Kay saba na kayo. Makadisturbo sa atong pagkatuog. Sige lang. Sa sunod kung magsabasaba sila, ako na mismo yung badlong na nila.
oras ha? Alas 3 sa kadlawon? Ya, isubra na siya. Si Papa. Asa ka pa? Hoy! Bagay yung video kay ha! Kaya nagatuog lang ang mga tao! Hoy! Hoy! Kadlawon pa! Bagay yung video kay! Kisa mo? Ano nasigit-sigit ka niya? Alon ko no! Agaw di ko mo singgit nga! Di mo makadungog yung sabak kayong video kay! Alas 3 pataos kadlawon, uy! Nag-video kay man mo! Nagasturbo mo sa mga silingan! Lakip na me! Ha? Ikihat ka ha? Mapriso ka! Ikihat ka verbal harassment! Usa? Kami naman hinoy ibali og kiha sa mong silingan nga perming magpatukar silang video kay bisag kadlaw na. Kay kuno, amo silang gisong o gisingit-singkitan sa kong papa nga usa ka tanod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang among silingan nakamugna og kasaba sa among lugar kay bisag adlaw na nag-video kay pa. Unsa man ang angay namong ireklamo o ikaso niya? Ikaduhang pangutana, dihang gibadlong sila sa kong papa, nataas ang tingog ni papa. Aron sab madunggan siya kay saba lagi kaayo ilang video kay. Ikiha kuno nila si papa og verbal harassment. Makiha ba nga akong papa ana nga barangay tanod man siya? Ikatulong pangutana, giingnan mi nila og mga way grado, way batasan, ug wa kuno mo respeto. Di bagot sila ang way respeto kay sila man ang saba ug nakatugaw sa pagkatug sa ilang mga silingan? Ikaupat og katapusan. Unsa may among buhaton ani kung pananglit ila gyud ming ikiha? Pwede ba namo silang papahawaon sa among lugar kung magkahiusa ming ilang mga silingan o reklamo nila? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon sa inyong mga pangutana og problema na may punto legal. Mga medical problem napas Dr. Rene Obra nga mo'y muhatag og tubag og tambag anang inyong mga pangutana og mga problema, no? Muna ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdum. Sa Cortez, Bohol, punto legal ta. Kabay ni sa iyahang paghitabo sa iyahang silingan. Kiba mo silang giawayan nila based sa ato ang drama, guys. Tungod na this video kay kanang na problema sila sa ilahang silingan kay saba kayong sounds kay magsige mag video kay no sa ilahang balay unya sila dida kinamugos bungtod niya silang naas ubos murang maoy malandingan sa kasipa niya mo banda-banda biyan as bukid ng mga ingon ana no nya palabay lang gid pud nila nga muundang mga alas 12 sa gabi kay naa may okasyon pero murag wa man padayon naman gud kuno gihapon unya nag-abusar kay tanod kuno to siya. So kanang mga pagpatukar kuno video kay bisad kadlawon kay nag-abusar na pud tingali na. Uy nuisance mo gud na. So anyway, mo ni ang mga pangutana. Ilang silingan nakamugna og kasaba sa ilahang lugar kay bisan og kadlawon mag-video kay gihapon unsa may angay nilang ireklamo og ikaso ini nuisance kasamok no kanang disturbing the peace. Pwede sa nato ireklamo barangay. Kay sikap dapat makahibaw. Gani sikap di na ganita na dapat muhuwat nga nay mo reklamo no. Dapat gani unta kanang unsa ni? Siya na mismo ang mubadlong pero basin layo-layong bahin lang ka wa kadungog sa kasaba. Reklamo lang sana dito sa barangay for nuisance. Okay? Para mahusay sila dito no. Dila kaya lang ikaso reklamo lang sa dito sa barangay pwede man na ipatawag nya mahusay mo dito. Silingan naman sad gud mo. Ikaduhang pangutana dihang ibadlong sila sa akong papa nataas ang tingog ni papa kay aron man sa madunggan kay wa di gipaw pod no ang video kay samtang na madlong sa papa aw mumusa ka gid pong tingog niya sila man hinoy mo kiha ug verbal harassment wow saba mo din ha uy aka mo noise pollution magkiha ba akong papa nga ana nga barangay tanod man na siya ngano dig barangay tanod siya with all the more reason nga dapat siya moy mutabang og contribute sa kahapsay ug kalinaw sa inyo ha siya man hinoy nagdag kalangas ug kasaba siya lang kay atong ipa-ombudsman no atong isumbong didto
no? Nga matangtan sa pagkabarangay tanod, di man din siya mutabang. Kalinaw din sa inyo, siya may nag-contribute kasaba o kasamok, no? Dili na mag-prosper ang iyaha. Ang inyong reklamo mimulambo, no? May naibasihan. Sunod, giingnan kuno sila nga walay grado, walay batasan, way respeto, di bagod sila ang way respeto kay sila may saba og nakatugaw sa pagtulog silang mga silingan. Sakto ka dyan eh. Sila may way puangod, sila way batasan, sila way respeto sa katungod sa mga tao. Sila naghaud-haud, sila abusado, no? Wa gyud sila ayo nga silingan. Kay di man sila magpakabana pud sa katungod pud sa uban. Wa sila kaikog, wa sila klarong konsiderasyon. In other words, wa sila ayo nga silingan day, no? Ay gyud mo patuo nga sila way respeto, sila di kiba mo respeto, no? Patahod sila, in other words, magpaluhod, wa sila paki. Nga lisura ng inana nga silingan, guys. No, kanang magpuyo ta ba? Magmalinawon. Di man gud na kita ray tao aning kalibutan. Di ra man gud kami tao ra ning inyong barangay, di ra man gud kami tao aning inyong bukid, may tao sa ubos, no? Nga angay pud nato i-consider. Kibaw ka kanang magtudlo og balaod ba sa law ba? Mingon jud ko, the rights, our right end when the rights of others begin. Kanang atong katungod, di biya na siya anli, di na parehas rights nga anli, di na parehas sa text nga anli text. Ang atong pag-exercise sa ato ang katungod na limitasyon. Gani mo ang tamdanan ana, kuto ra gyud na siya kung asa pud magsugod ang katungod sa uban. So mauna, kung natay katungod mga video kay maglingaw-lingaw tinuod na. Pero ang mga tao pod nga silingan nato naapoy katungod nga magmalinawon nga mopakuway nga malinawon nga di madisturbo. So sa pag-enjoy nato sa atong katungod nga maglingaw-lingaw, dapat taman ra pod kay kung mabot ang panahon nga ting pahuway na muundang na pud ta. Ana ra na siya. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may among buhaton ani kung pananglit ila gyud ming ikiha, pwede ba namo silang papahawaon sa among lugar? Kung magkahiusa ni nila silang mga silingan ug reklamo nila, dili pod kay kung ila pod ng yuta og tamdanan, kinahanglan sad gyud nga respetaran pod nato ang ilang pagpanag-iyaan ng yuta. The solution to all of this is kani, mo file ta og reklamo ngadto sa barangay para mahusay mo. Nuisance, noise pollution, no? Disturbing the peace, mo na ang pwede natong ireklamo didto. Silingan man mo, kinahanglan gyud gihapon mo moagi og mo go through sa barangay. Conciliation, mediation. Di gani mo patuo, no? Then pwede na gyud ta mo kuha certificate to file action kung di sila mo cooperate or i-enforce nato ang iyong mga masabutan, pwede ta mo kiha mo adtog korte. Kay ang korte na mo'y mobadlong nila, pwede na ta makakuha injunction nga order nga dilian sila pagbuhat ani and unsa pa yung mga penalty kung di nila sundon ang mando sa korte, no? Kaya ang korte na may mo pugong ug mo ingon ug mo dumili sa ilaha nga di mo pwede mag-video kay beyond aning orasa, no? Or at least man lang pwede nga mo come up mo with an agreement kung kinahanglan din silang manganta, no? At least naalan tay win-win. Ana gyud na, ha? Kaya ba manilingan ta di ta maghaud-haud. Uy, kay kihanan mas maayo man gyud nang kanang daghan pagkaila ba? Kay labo nagpanahong magkinahanglan ta. Aside sa pamilya, silingan mo gisunod pud mo tabang nato, no? Lahi ra gyud nang naatay maayong relasyon sa atong isig ka tawo. Mo ginay man ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.